Good evening po sa inyo, sir. Ay, may gabi isa. Pwede ba na po may bawaan, sir, o sa pundok nimo, sir? Ha? Pwede ba na ko may bawaan o sa pundok nimo? Nagpasakop ko da sa kuan. Sa Congregation of Yahweh. Yeshua HaMashiach. Congregation of Yahweh, Yahshua Messiah. Pwede ba na ko may bawaan, sir? Ano saan ang rehistro? Rehistro? Oo. Imposible man nagwa-marehistro, di ba? Abay ang mga butanga ang among mga kadagpan mi kanana sa sayo pa. Pero nito okay na rehistro na. Ang simbahan rehistrado na siya. Okay. So kay rehistrado man gyud na, so ubot pasabot nito o jud ka nga na ay nagparehistro. Na nagparehistro tungod kay at rehistro man gud 4 minutes tao. Okay. Sa tungod kay mo may kinahanglan sa usa ka gobyerno. Tama. So katong tawag ana nagparehistro, Mr. Tawag ining Bunggato is sa man to tawag anang nitug-an sila tinuod sa gobyerno sa dinang parehistro sila o namakak sila. Ano sa? Sa dihang kato nagparehistro ba anang inyong pundok ba sa imuhang gitawag og pagtuo sa dihang niadto sila sa gobyerno nitug-an sila tinuod or wa sa nitug-an tinuod? Tugan kog tinuod, Okay, very good. Salamat kayo sa nindot nga tawag ining tumbag. Unya nitug-an sila tinuod nga lisod kay mo nga kuan ba lisod kay pangitaon. Dili link man ko na link. Napakay follow-up question, Mr. Bunggato, before ta magpadayon. So, katong nagdiadto sila sa gitawag og gobyerno, itug-an man kagya sila tinuod, sumala pa nimo, tinuod po tong ilang gitug-an dito nga sila ang incorporator or founder anang pundok nga imong giparehistro. Abay na dili o kuan kay wala man ko adto. Dito ko man kakakuan. Dito o man ka nga tinuod ang ilang gisulti dito at tubangan sa gobyerno, di ba? Kung uting gumina, tinuod ang gisulti. Ilang gipangutana basta kay ang dili na mo ipasabot na ko gipangutana ba sa nagtugwa. Namo gani dokumento. Igo, namo gani tawag ng dokumento nga ilang pilapan ba? Katong giingon mo ganina ba nga nisulti sila tinuod. Kunya sa balaod sa gobyerno, si bisan kinsa magparehistro, mutug-an gyud nga sila'y founder sa ilahang giparehistro. So, tinuod po ito ilang gitug-an dito nga founder sila. Wala ko kay po tungod kay mo nang imong ka tinuod ilang gisulti niya karon wala ka kabaw. sila may gipangutana di man ako. Dili man na pangutana, dokumento. Tanawa ako ang nasabta ha. Ni oyon ka nga na rehistro. Ikaduha, ni oyon pug ka nga ni adto sa dito aron mutug-an tinuod. Sugay sa balaod sa gobyerno. Kanya balaod sa gobyerno nga si bisan kinsang moadto og magparehistro, sumala sa mata sa balaod, sila ang founder sa gitawag o giparehistro nilang sekta diha sa Securities and Exchange Commission. So buti pasabot dawaton nimo karon nga tinuod ang ilang pag-adto dito o tinuod ang gusto sa gobyerno nga kanang sektang imong gipasakupan katong giingon nimo nga tawo ray gatukod ana. Dili ko ka tubagan ng imong pana kay wala ko dito kay lisod pug ako usaram ko ka membro. Dili man gud na akong kuno naa ba ka dito gwa. Tug-an magud ka nga estado. Itukan po ka nga tawag ining bawon sa mga pangutana sa mga bahin sa gobyerno dili na mo ako ang issue kung nangutana bang gobyerno sa ilaha ana ba dili na mo akong issue. Ang issue nako na rehistro na ay nagparehistro og nituok ana unya kadto nagparehistro imposible magdamakak sila tama mo to imong giingon nga tug-an sa tinuod dito nya sa mata sa gobyerno sumala pa sa gobyerno si bisan kinsa magparehistro sa usa ka pundok diha sa mata sa gobyerno kanang maong gitawag og pundoka gitukod nagtao og ang magtukod kadto nagparehistro mo man ang sa gobyerno. So ang ako pangutana is kabaw ba ka ana? Wala okay ba lang eh. Mo anay problema. Kay wani mo na ibawa. Nga basta rehistrado gani migo buot pasabot ana tao ang magtutukod ana dili man luluwas. Mo na kabi sa pagkapila ninyo mikamilyon ang kuno na nakasulat sa Biblia, magpabilin gyud ng tao na magtutukod ana inyong iglesia.